The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. As His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. 2 Peter 1, 3-4. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Isaiah 40:31. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Galatians 5:22-25. Your ears shall hear a word behind you, saying, this is the way, walk in it. Whenever you turn to the right hand, or whenever you turn to the left. Isaiah 30:21. If you ask anything in my name, I will do it. If you love me, keep my commandments. And I will pray the Father, and I will give you another helper, that he may abide with you forever, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him, not knows him, but you know him, for he dwells with you and will be in you. I will not leave you orphans, I will come to you. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things, and bring to your remembrance all things that I said to you. John 14:14 and 15-18 and 26. Before we start our daily Bible study, niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kung na pa ba mga sala diha, nagahipi diha sa atong kalag, kini, kung dili na ito sugid ngadto sa Dios, mahimo lamang babag, yun ang atong pagabuhaton. And you know that already. Ang Dios nagamando ka na itong mga magtotoo, nga atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, nga gitawag sa in English og the recovery technique or rebound technique, aron kita mapasig uli sa atong pagkigamitaay ngadto sa Dios, so we can recover and restore our fellowship with God and the filling of the Holy Spirit. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O
alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan diha sa imong kinabuhi. Giagda ka karon, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, kaugalingong kabuton or volition, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The most important decision, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa, sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining lain usab nga adlaw nga imong paabot ka namo, Diyos. Imo kaming gipadangat ning adlaw, gumikan lamang sa imong grasya. Salamat o Diyos ning kinabuhi nga among gilugwayan. Nga ginawa pa kami, askil pa among panglawas, lanti pa among pangisip, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, grasya, kaluoy, o imong kortesiya kining tanan. Nagpasalamat kami kanimo, Diyos, sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami karon o Diyos. Pasabta pa kami dugang sa imong mga kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, atong mga subscribers. Welcome na usap nining atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Okay. Padayon kita sa pagtuki nining atong duputan nga pagtuon nining giuluhan nato how to be a winner in this life and in the next. Na oras tanan, kitang mga magtutuo, human gayud kita naluwas, gimanduan kita sa pulong sa Dios nga patubuon ang atong kalag. Okay? Naibaw na kanini, gilang labas sa atong panumduman. We have been mandated by the Word of God to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Segundo Pedro 3:18. Og sa atong pagtuon sa pulong sa Dios dili kay sinimana kundi adlaw-adlaw, on a daily basis. Kay gumikan nga kita mo atubang o mga suliran adlaw-adlaw. So nanginahanglan kita sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Musta? Kay sa atong makatunan diya sa pulong sa Dios, mao man kanang atong inunta, we pull all the resources nga nagpundo na sa atong kardiya, atong kasing-kasing sa kalag, the right lobe of the mentality of our soul nga nagpundo ang iyang mga pulong. That is the storehouse of the Word of God nga atong magamit adlaw-adlaw matubang kitag mga suliran. Okay? So, gikan niya na. In fact, it is not logical, dili na gikinahanglan ng imong resort to look for the pastor or any kanang authority in the Bible nga mangayo ka og sa tambag, di na kinahanglan. Kay it's presume nga mga pulong sa Dios na diha, nagapunsisok na diha, nagapundo na diha sa imong kalag. Okay? By this time, it's already, we are supposed to learn all this. Muna kita, gipahinumduman kanunay sa pulong sa Dios. Padayon lang.
padayon sa imong spiritual momentum, pagbuylo, aron ikaw kabot gyud niya ng atong main objective, main goal ingon nga mga Kristohanon nga mao ang espirituanong pagkahamtong, spiritual maturity. Mao na nga kung kita magatuon sa pulong sa Dios sa manini karon nga atong gibuhat nga timan-an nato ang doktrina nagaingon nga kining atong subject matter karon nga giduputan nga mao ang mga points of doctrine, mga prinsipyo nga atong nakatunan gikan sa mga kapitulo, mga bersikulo gikan sa Biblia. So, ang subject matter, iba naman tag-unsa ato subject matter kay we are studying through the method which is called ICE method, isagogical, categorical, o exegetical. So, ang subject matter sa original nga Grigong pulong gitawag kanang didaskalia. The subject matter, ang uluhan sa atong dugukan sa atong hilisgutan nga maong pulong sa Dios. So, didaskalia. Now, ang magtutudlo, pastor magtutudlo o kamong nagapaminaw kita nga mga estudyante, mga tinunan, didaskalos, mao na ang Grigong pulong, didaskalos, teacher and students. Kunya ang classroom situation, matawag yan po nato ni classroom situation kaya itong ibuhat bisan todo di ta magkita ay naong sa naong. We do not come face to face, but ikaw nagpaminaw manining atong tuki, atong gisgutan, mao ka na ang didasko, classroom situation. Naglingkod ka diha karon o kaha nagtindog ka ba o kung sa magaling imong purma basta kay kini atong pagbuhat sama sa gibuhat nato sa classroom. Na ay nagtudlo, na ay gitudluan, na ay dapit nga kanang gitunan, where you hold the classroom, nining atong classroom situation. So mo na didasko. So akong balikon, ang didaskalia mo ni ang subject matter nga atong uluhan sa atong tunanan gikan sa pulong sa Dios. Ang didaskalos mao ang pastor magtutudlo og mga tinunan nga nagapaminaw. Didaskalos. Ang didasko mao na ni ang classroom situation. Okay? So nakasabot ka na. Now, unsa may mga gikinahanglan? What are the requirements kung kita magatuon sa pulong sa Dios? Of course, number 1, nga ikaw kanang mapunan sa Espiritu Santo. Pinagi sa pagsugid sa imong mga sala. Mao ginay una. Okay? Sunod, kay human mo isugid, kanang limpyuhan ka naman, therefore, you're free from any personal sins na you are ready. Kaya mabalik ka naman sa imong pagkikambitay sa Diyos. Your fellowship with God is restored. And your being filled by God, the Holy Spirit, is restored. So, human yan na, magsige na ka og punting focus sa imong una-una sa gitudlo. Okay? Sa mensahe. Okay? So, concentration is what is needed. Use your mind. Gamita ka na imong panguna-una, pangisip. Unya, unsa pa'y sunod, you have to observe academic discipline. Kaya na may tingali na ikauban ni mo diha nga nagpaminaw ni ining atong Bible study through the YouTube or naginusara ka ba lang apan ang pasabot niya na nga
dili ka madisturbo, okay? Why magabalda kanimo? So you have to observe academic discipline gihapon, labi na kung naay imong mga kauban diha nga di pod sila madisturbo. Kasabot ka? So mo ni mga requirements sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, so sa imong pagpaminaw na ato namang gipangtun-an ang mga basic kay of course kining atong gipanghisgutan part man ni sa basic nga mga sinugdanan. So ato manggihapong tukion may tungod kining atong pagka anak sa Dios, mga Kristohano na kita, we are saved. We are in union with Christ. Mao man ni ang mga atong kanunay yung hisgutan aron di gyud na nimo makalimtan na ang pagsud na nato sa plano sa Dios kay mao man nay yawi nining tanan that we have to be saved kay gikinahanglan man nga kita mahibalik ngadto sa atong relasyon ngadto sa Dios kay kitang tanang mga tao kaliwat ni Adan o ni Iba nahimulag man ta gikan sa Dios human malaglag sila sa Adan ug si Iba o kita nakapanunod ba silang original nga kanang pagpakasala pagsupil mao ni gitawag natong original sin of Adam and Eve. Okay? Mao nang kanang pagkahimula pagpanunod nato niya ng ilang salang panunodon kita nahimulag hingpit total separation ng we are totally separated from God gumikan niya na so inig gawas nato tagwangkan sa atong inahan pag uha gyud nato declared na dayon tang patay spiritually dead kanang spiritual death nagkahulugan kana nagpasabot kana nga kita totally separated from God ug wa tay mahimo sa atong kaugalingon nga paningkamot nga mahibalik pinaagi lamang sa paagi sa Dios iyang paagi kay whatever God creates or kanang makes hingpit man na perfect man na he invented dili kay invented sa iyang pahimutang sa kaluwasan iya man ang paagi ug kanang paagi niya hingpit kay siya hingpit man kasabot ka so mao na nga dili ta maka kanang usob dili ta maka utro dili ta maka kanang himog atong kaugalingong paagi sa paghibalik sa atong relasyon ngadto sa Dios iyahang paagi ug unsa man ang iyang paagi ang atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo lamang faith alone in Christ alone mao na means of salvation so diha nga mohimo tag desisyon nga atong dawaton tuuhan sa Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas then madugtong tadayon niya automatic kana through the baptism of the Holy Spirit kita mahiusa na kang Ginoong Hesukristo kita matao na pag-usab John 3:3 o John 3:7 kita paghatagan na sa eternal life imputed ngari kanato o gi-impute usab ang perfect righteousness hingpit nga pagkamatarong sa Dios nganhi kanato o kita nahimo ng mga sakop sa harianong panimalay sa Dios nahimo na tang anak sa Dios child of God o kita gi kanang deklarar na nga mga kanang namatarong na we have been declared righteous justified ang Dios kung mutanaw kanato dili na ta mga hinukman kundi namatarong na ang atongan gisuwat na sa Lamb's Book of Eternal Life
Di na it will never be blotted out. Kana nag-signify sa atong pagkakalifikado nga makig-uban na kita sa Dios hangtod-hangtod dito sa eternidad sa langit. O gawas pa niya nahimo na kitang taga-langit, citizens of heaven. Philippians 3:20. O usa pag yung ikadugang na ito, ang ihatagan kita 39 irrevocable absolutes. You see? Katluag siyam. O gawas pa niya automatic na kitang nasod sa plano sa Diyos. Okay? So these are the things that happen or that occur when we made that most important decision to believe in Christ. So ingon nga mga magtotoo na karon in time nining atong panahon, patubuon ang atong kalag. 2 Peter 3:18. Unya sa mao kini ang mga paagi sa Dios, protocol. Ano gitawag nato protocol, plan of God nga kinahanglan atong sundon. Okay. Kay mga Kristohano naman kita, nasod naman ta sa plano sa Dios, we should know how to distinguish the essentials and non-essentials sa atong spiritual life. Mao na nga sige natong tuon ang mga pulong sa Dios, ang iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang kanang paagi o ang iyang plano. Mo na sigisigihan tuon na ingon sila likuban nga gabalik-balik. Yes, mao kini atong paagi, inculcation method. So, okay, ingon nga mga Kristohano na kanang pahinumduman kita sa pag-focus gyud sa atong goal, which is spiritual maturity or capacity stage. Mao na nga kabubuton sa Dios. By the way, ang kabubuton sa Dios kanatong mga magtotoo, mao nga kita unta. Ingnon natong unta kay naman tay kabubuton. Nga unta kita mahimong mga mananaog. Ingon nga mga Kristohanon that kanang we can achieve our objective as to become winner believers. Winner in this life and in the next. Okay? Winner, mananaog. Mao ni atong gitun-an karon ang mga punto din sa doktrina na okay mo shift side ta dito panahon sa kanang daang pakigsaan in the Old Testament. Ang mga Hudyo, the Jews, ang mga katawhan sa Diyos, niadtong ilang panahon, nahimo silang mga pildiro. They became losers. They failed. They were failures sa ilang pagkinabuhi because ang nahibaw naman tanga samtang ang mga katawhan sa Dios kanang gipasunod o ginumala ni Moises na leader sa mga Hudyo. Sige man sila bagot-bot. They were complainers. Mga komplainador ba? Bagot-butan. Iyatagan na sila mana. Okay. Ang mana, God, that was perfect food. Nga kanang pagsangkap sa Dios kanila. Nga dili sila kanang kutasan, di sila mga kanang utas, di ba? Sakto na Bisaya. Di sila mautas, di sila gutmon, di sila mga luya, di sila mga daot, masakit. So, sangkapan sa Diyos o mana. Okay? Kining mana, sa ako nang ginaingon, perfect food, hingpit,
nananta ng mga ingredients, mga nutrients. Igo na silang mo. Kaon yan. See? Perfect provision sa Diyos ang mana. Now, okay. Kini sila nga mga Hudiyo. When they worship God, kung sila simba sa Diyos, they go to the temple nga diin tuwa ang Ark of the Covenant gibutang. Okay? Now, ano may binisayang Ark of the Covenant? Ang arka sa kasamutan, mamantingali binisaya. Anyway, ato lang gamiton ang English term, Ark of the Covenant. Now, so sa ako nang iningon, ang mga Hudiyo, kung simba sila, when they worship God, matukin na sila sa templo. Nga diin to ay butang lagi ang Ark of the Covenant. Naun sa may sword sa maong Ark of the Covenant. Ang sword niyan to, mao kadtong kanang sungkod ni Aaron. Usa sa sword niyan to, contents, sungkod ni Aaron nga nanalingsing, Aaron's rod that budded. Okay? Noon sa may hulagway niyan to, sa may pasabot niyan tong sungkod ni Aaron nga ning salingsing. Kadto nagarepresentar sa pagdumala o liderato, leadership. Okay? Sa iyang pagdumala sa mga katawan sa Diyos. Okay? Mo ito una. Ikaduha ang sword niya itong maong arka. Mana. Okay? Sa ito nang ginaingon. Mana. Ang perfect food nga provision sa Diyos. Kadto nagrepresentar sa hingpit nga pagsangkap sa Diyos. Perfect provision. Okay? Ang ikatulo, ang mga tablets, the Ten Commandments, na po kasugo, kadto nagrepresentar sa mga kasuguan sa Diyos. Okay? Now, kining tulo nga na sword contents dining Ark of the Covenant nga nagrepresentar sa ilang respective nga kanang function. Aaron's rod representing leadership, mana representing God's perfect provision, og ang tablets nga representing God's commandments. Kining tulo gipakita kini sa Dios nga kanang pakyas ang iyang mga katawhan sa pagsunod niini. Kanang leader man sila musunod ni kanang Moises. So pak man sila, bagot-bot man lang sila, mga bagot-butan. You see? So ang uban sa sige na sila glakaw ngadto paingon sa kanang yuta sa saad, promised land. Sige magbagot-bot mo nang kastigo nila gipanton sila sa Dios. Saman ang uban nga kanang nangasakit, gipamaak sa mga bitin sa mga has. You see? Mato si Moises manduan sa Dios nga paghimo og kanang ingnon ta tukon, ibutang sa tukon kanang ihulagway nga has o bitin nga ibitay diha sa tukon. Unya ang buhaton ra gyud mga katawhan sa Dios, God's people, was to look, pagtutok ra, pagtan-aw ra niya itong gibutang nga tukon nga naang pagulagway sa bitin. Niya igol na sila mo tan-aw na tuog sila maayo. Kadaghanan wa man tuo. So nangamatay. O ang uban may tuo man, may dawat sila, may tutok sila sa maong paghulagway o nangaayo, nangaluwas. Okay? So mo to nga kanang pakyas ang mga katawhan sa Dios
Atong pagsunod sa kanang leadership ni Moises. O niya, ang mana. Bagot-bot kaya wala mana. Gipulan ako ining mana. Manas buntag, manas udto, manas gabi. Nanimaho na tayo ining mana. Bagot-bot kaya po. Pakyas. Ang katulo, labaw na. Wag yun sila mo sunod sa kanang napo kasugo. Pilde. Mao ka na nga ang Diyos nagpahinumdum ka nato karon nga ang kitang mga anak niya dili unta kita mo sunod sa nahiaguman sa iyang mga katawhan didto sa kanang daang pakigsaan. Dili siya buot. Kay sila mga pildiro lagi, mga failures, losers. So karon sa atong panahon, bag-ong tugon. Okay? Dili buot ang Dios nga kita mahimong sama ditong iyang mga katawhan. Of course, kita karon mga katawhan naman sa Dios. Buot niya nga kita mahimong mananaog. God wills that all believers become winners, mga mananaog. Namo ni atong itunan how to be a winner in this life and in the next. So, mo ni ang leksyon nga atong gisgutan bahin ini. Kay kita gong mga katawhan, wa man gyud tay maayo sa atong kaugalingon. Wala. Unsa gisulti sa Roma 7:18. For I know that in me, ang pasabot niya na, in my flesh, din isa kong unod, dwelleth no good thing. Meaning, zero. Wala. Wa gyud tay maayo. Kay Isaiah 53:6 nag-ingon pod, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way. Na, matinuman nun magyud sa atong buot. Wa magyud pagsunod sa Dios. Mao na atas kahimtang total depravity. Total. Hingpit gyud. Pagkaway mahimo. Na unsa man na. Ikaw magbuhat ka og mga maayong buhat aron kunuhay ka hilangit. Wala. Di naman na madawat sa juga di man na iyang pahagina. You see? Nga naman nga di man tama hilangit o mubuhat o buhat tag maayo. Nga mo ay imong saligan. Kaya nabitaw mga katawan doon kung imong sangyawan tumuo ka kang guni Jesus o ikaw maluwas unsa may ilang sulti. Dili na kinahanglan. Maayong tao man ko. Sao na. So, imong sangyawan na, may ayaw na lang ko na. Andun na lang sa uban. Kaya wag ko magkinahanglan na maayong tao ko. Wag ko'y kontra. Sige kong simba. Buhat kong mga maayo. Kanang manghihatagon ko. Mao tanan, maayong tao ko. So, mao na, wa sila kaamgo nga wa gyoy mahimo ang tao. We are in total depravity. Depraved. Wa mahimo sa atong kaugalingon. Unsa may gisulti sa Mateo 3:10-12. It is written, there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. All, underline that word all, tanan, all have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. Wag yung bisag mausa. Kaya na sa man na Roma 3:23 gani. Sige sulti. Kitang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios.
all have sinned and fall short of the glory of God. O niya, sumpayan gyapon sa Roma 6:23. Kay ang suhol sa sala mao ang usa kamatayon. The wages of sin is death. Now, sumo na nga ayaw nagkalimot nga kitang mga magtotoo gi kanang manduan kanunay, gipahimangnuan kanunay, gipasidan-an kanunay nga atong hatagag pasiuna ang pulong sa Dios. That we have to make it as our priority if we want to become winners in life and in the next. Kaya kinatong panahon karon mo ni ang panahon sa pagpangandam. This is the time to prepare. Ano sa paman? Kung matay na ta. No, ang atong kinabuhi oy muraranig nagabitay o gamayng lanot, gamayng kanang di gani kay PC, lanot na lang ino na to. Murag gibitay lang ta gamayng lanot nga anytime kung moingon ng Dios nga iyang putlon na niya. Kasabot ka? Our life is hanging on a thin thread. God can cut it off at any moment. Na pangutana, andam ka ba? Kung iyan ang putlon, mauna nga karon mientras nagaginawa pa ta, nagalakaw-lakaw pa ta din kalibutan na, nagalihok-lihok pa kita, nagahuna-huna pa kita. Mauni panahon, nagihatag nga kahigayunan sa Dios nga kita makapangandam. You see? Mauna nga, buot ang Dios nga ikaw mahimong mananaog. Buot siya. God is the author of winners. Dili siya author of kanang losers, dili. Kaya ang Dios, maura na iyang kanang sangkap ka na to nga mahimo kitang mananaog bisan pa dinhi ning kalibutan na og di lang kay mananaog kundi makatagamtam ta angkon kita makapanag-iya kita niya ng kalinaw, kalipay, kahayahay, kaharuhay, kahapsay, organized nga kinabuhi. Kay kung wa kay pulong sa Dios, dili kay hapsay mong kinabuhi, nagkaguliyang, confused, disorganized. Can you afford to experience that? Mao na nga diha sa kung maghisgot ta og kalinaw diha sa John 14:27 sa gisulti. Peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Na, kining mga puntuha, kining atong gipanghisgutan. Bahin kini sa paagi sa Dios nga atong sundon, katunan, masilsil, ini atong alimpatakan sa atong kalag, aron di nagyud na nato makalimtan. Mao ni ang atong paagi. Sinilsilay inculcation. Repetition is the best teacher ba? Gusto? Mao ni gipahinumduman ta sa Dios. Unsa ka mahinungdanon kabililhon ni atong panahon. Gimanduan gud ta. Redeem the time. Redeem. Unsa bug pasabot? Kini atong gibuhat karon. Nini nga atong pagtuon. Actually, this is the process of redeeming the time. We are making the time. Ang atong timing masibo sa timing sa Dios, which is perfect. Kasabot ka? Ato na lang gamito na lang pulong nga timing, sagol na nagbinisaya in English, ingon bito ka timing kayo.
Mao man na ato masabtan naman na husto. No, but pasabot nga ang timing sa Dios, His timing hingpit. Way sipyat, way sobra, way kuwang. Kuwang yun. Kanang impunto yun. Sa na ito pag binisaya na. Tukma. Okay, I think that is the right Visayan word. Tukma yun. Mao na ang Diyos buot nga magtuon ti siyang pulong kay that is the process of redeeming the time. Nga kita kanang ma-insync unta maka kanang sibo sa timing sa Dios. Just imagine ay ang timing God ang danon man is kinabuhi, di ba? Timing mananglitan sa imong pagmanihog sakyanan. You need timing, gusto? Timing kano saan nimo i-brake, timing ano saan nimo i-boilo, timing ano saan nimo kanang slow down, all of those ano saan kamo kanang unsay nga ni pag-atras, reverse, saan pag forward, tanan timing. Kay kung wa kay timing, mamiligro man ka, gusto? Di ba? You are in big trouble. Kung dili ka timing. Timing sa tanan. Sa imong pagluto baron, imong mga gimbuhaton adlaw-adlaw, kinahanglan timing. Nalabaw na ang timing sa Dios. We have to redeem the time because the days are evil. Timan-an yun na nato narabi bersikulo niya na. Kini nga tong panahon, dautan. Kini nga tong kalibutan, gipuy-an. It's rotten. It's dying. Kasagaran ni mga katauhan karon wa na'y Ginoo, wa na'y pagtagad sa kamatuoran. Kay niya man pud lagi sa age of apostasy. Apostasy means nagkalayo sa kamatuoran. Ang mga katauhan karon bisan mga magtutuo gani nagkalayo na sila sa kamatuoran. Kay ngano man ibaw ka kung say hinungdan ini ay daghang hinungdan. Usa niini gumikan sa gitawag og preconceived notions unsa bay ilang naandan. Kadungog sila kamatuoran lagi. Mura man rog bag-o wa man ko ka di man ko katuo ana misi sangyawan nimo bahin ni Ginoong Jesucristo murag makatawa gani ang uban you see mo na kini ang mga kalihukan niining panahon sa pagkalayo na sa Dios, pagkalayo sa kamatuoran. They are departing from the truth. Apostasy. So ayaw katinga nga pila raman ang atong kun bahin na ganin atong ministry. Pila raman 57 subscribers. Hangtod karon as of today there are 57 subscribers ning atong Vic Balbido Evangelistic Ministry. Sa out of millions and millions, libuan, gatusan, okay, mga Visayan speaking o bisag asawa, makita nimo nga gamay ra, nakita nimo nga kanang ang iya sa Dios gamay ra gyud, jutay ra. Kung imo nang wala asa man na nimo makita sa Biblia, naman sa Mateo 7:13 o 14. Matthew 7:13, 14 sa may gisulti. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Na. Di man ta maka limod niya na. Kaya ang iya sa Diyos, salin ra ang labing tinuod. Salin.
iya sa Dios salin ra. Ikaw apil na nini mga salin. You see? Mao na nga ayaw ka diskurahe mo yung gamay ra di ay ta. Apan ka ng gamaya, mao bitaw ng pananglitan sa imong pamilya. Okay? Sa imong pamilya. Ikaw ra ang magtotoo. Ibutang ta. Among butang ta mga 7 kasakop sa panimalay. Ikaw ra ang nahimong magtotoo. Ikaw ra ang luwas. Na prinsipyo barugi. Pulong sa Dios, prinsipyo sa Dios nagaingon. One with God is a majority. Na, one with God. Kung ikaw naiusan na sa Dios, ikaw mo'y mayoriya. One with God is the majority. So, ayaw ka discarded. Okay. So, ang Diyos, akong malikon, buot nga kita mahimong mga mananaog, dinhi sa phase 2 sa plano sa Diyos. O dito sa phase 3 in eternity. Mao na nga, kung ikaw way pagtagad, way gana, way gugma, way kainit, way kaikag, way pagpanumbaling, sa pagtuon sa pulong sa Diyos niya mo dayon kag balibad ko na ay mo kanang mo imbitar ni mo attend tag Bible study na ra din sa YouTube pod sa may imong tubag kay wa magkay gana. Sorry, busy ko kayo ko'y panahon na. Maura yun na imong matubag dayon. Now, kung ang magtotoo mao kini iyang kaimtang, way pagtagad, way pagpanumbaling. Si Pablo diya sa Pilipos 3:18 ngadto 19. Okay? Philippians 3:18-19. Paul said, believers, kamo nga way gana sa pulong sa Dios, way tubo sa inyong kalag. You are the enemies of the cross. Enemies, mga kaaway kamo sa cross. Yan, Philippians 3:18-19. Now, ang inyong modus operandi was out of line. Or modus operandi. Kuha mo matunong sa kanang timing sa Dios. So, if we love this world, okay, kay papilion man ta, okay, you cannot serve 2 masters. Nabito na sa Biblia. Dili ka maka-alagad og duha nimo kaagalon. Either you hate the one and love the other and serve the other. Now, if you love this world, either this world or God, if you love this world, you become an enemy of God. Okay? Now, di man na yung prinsipyo. Okay? If you are ready of na kay notebook na isuwat ni. God is hostile to man because of man's evil. And man is hostile to God because of man's evil. So the problem is in man, not in God. Ako malikon. Kung nagkopya kanini suwat. God is hostile to man because of man's evil. And man is hostile to God because of man's evil. So the problem is in man, not in God. Binisaya. Aron yung maklaro nimo. Ang Diyos, kontra niya, nakigbangi siya sa tao tungod sa kadautan sa tao. Ug ang tao nakigbingkil sa Dios tungod sa kadautan sa tao. Busa ang suliran anaa sa tao dili sa Dios. Manibong pasabot. Kita gyud tungod sa atong kadautan.
Now, mao na kitang mga magtutugi manduan kita sa pulong sa Dios nga we build the foundation, we kanang construct our edification complex of the soul. Kanang patukuron kita nini. Now, 1 Corinthians 3:10 ang isulti diha. Believers will build the foundation. O kinsa may foundation gyud? Ang kanang pulong sa Dios. O si Ginoong Jesucristo mahimong tataw klaro kanimo kung ikaw naga-build niya ng foundation. Of course, the foundation is the Lord Jesus Christ. O tun-an nimo ang pulong sa Dios kay miingon mas Ginoong Jesucristo, if you love me, keep my commandments. So kung wa kay gugmas pulong sa Dios, wa kay gugmas sa Dios. Mao ni labing klaro. Kay na may prinsipyo po nagingon. What your attitude towards the Word of God is actually your attitude towards God. Okay, mahimo. Di man po na nimo lagi mabuwag. Di nimo mabuwag ang pulong sa Dios nga maunay living word. Di nimo mabuwag sa unsa written word. Higugmaon gid nimong written word ug ang living word. Ang living word si Ginoong Jesucristo. Ang written word ang Biblia. Nga imprintado diha. Kini nga atong pagtuon. Gikanas gitun-an ang imprintado nga mga pulong sa Dios diha sa Biblia. Tun-an gyud nimo. Di lang kay basa-basahon nimo. Di ka mo abot. You cannot kanang reach or attain your objective. Wa kay abutan ba? Sa Binisaya pa. Wa kay abutan yan ang sigil na kagbasa. Nanginahanglan kag somebody who has the gift to teach. Nga kanang andam sa Dios alang kanimo. Imo ra ba gyud nang hikaplagan kun imo gyud pangitaon. Jeremiah 29:13 unsa gisulti? You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Ana. Sa laktod nga pagasulti, if you truly seek me, you are going to find me. Maunay kamatuoran, pulong sa Dios. Walang ka mangita. Okay? So, because of our failure to execute our spiritual life, we lose our eternal inheritance. You see? Pakyas man ta. Kung watay gana. Kung watay gana sa pagtuon sa pulong sa Dios, watay panahon, then we will fail to execute our spiritual life. Dili na magatuman. Kaya pinagi man lang sa pagkat-on sa pulong sa Dios nga atong matuman ang espirituhanong kinabuhi. So, kung mao ka na itong kahimtang, we lose our eternal inheritance. But our eternal salvation remains intact. Ayaw kalimti na. Di na matangtang lagi. Ang atong kaluwasan, di na matangtang hangtod sa hangtod. Ang matangtang lang mo ang atong inheritance. Mao ka na, the other name is escrow blessings. In time, og inigbiya na ito ni kalibutan na because of physical death or rapture, whatever comes first, then atong madawat ang labaw pang mga ganti, mga purong-purong dito sa eternidad, which is the kanang escrow blessings in eternity nga gipundo na dito sa Museum of Heaven with our name carved niya ng Museum of Heaven. So, nakasabot ka ba? Hindi nga itong pagpatinaw ni mo. So, mo na nga, maka-ako ka ba nga, inikatubang na itong Ginoong Jesucristo during the evaluation time, gitawag og judgment seat of Christ. Dili gyud kay paghukom kundi evaluation time nga di ba ka makaako ka ba nga
mauwaw na niya ka kay wa man ka makatuman. You failed to execute your spiritual life while on earth. Wa man. Nagtuman man lang kas mga kalihukas kalibutan. You love the world rather than God and His Word. So mao na nga Philippians 1:20 nagingon, I will not be put to shame in anything but in all boldness. Na, you see? So, yan na rabang panahon ha. At that point, dito sa eternal state, sige na, si Kristo dili naman luluwas. Maghuhukom na siya. He is now the judge. Now, so therefore we are mandated to take advantage of God's divine assets. Na kini nga itong ipangtunan. Ano na yung divine assets? Samtang niya patanining ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. So, okay, ato ipadayo ni Ugma. Di nilang una kita kutom, ayaw kalimot sa pagsubay, pagsunod ni atong series nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa pagpakikambitay sa imong mga pulong. Pakikambitay kanimo Diyos. Salamat sa imong pagpatinaw kanamong dugang nga mga kamatuoran. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini o Diyos alang sa pagpakailap pa sa imong kamatuoran o sa imong maayong balita sa kaluwasan. Salamat ni adlaw sa among pakigambitay kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo amo kining giampo. Amen.